guys! Good morning and welcome back to my channel. And today is November 1. Kalag-kalag ron guys. So, niuli mi dire sa probinsya. Kay every kalag-kalag, muli gud mi dire. Kay naman mi mga halad-halad gani guys. Di ko sure sa gibuhat ba siya sa tanan. Pero kami, every November 1 is nagin mi halad-halad or nami mga loto-loto. So, karon guys, maghimo tag bingka. Pero dili mi dire maghimo to mi sa kananay willing guys. Karon nga video guys, ipakita nako kung unsaon paghimo og bingka. Sa dili pa tamang start guys, please subscribe to my YouTube channel and i-click ni po ninyo ang bell button para updated mo sa next na ko nga video. So, nanata karon sa kati willing guys, ug sa dihang ulahin na ta kay humana siya galing gabi ra siya galing sa iyang humay. Ug humana siya glatik ang atong naabtan guys kay ang maghimo na lang sa hulmahan. Oh, dara siya guys. Mo na siya. Oh, naon siya paghimo ang hulmahan sa bingka. Kani amo himoon nga bingka guys kay kanang pinalutaw katong puti nga bingka. Unsa gani ngalan tong kanang kuan tiya tong hinorno tong isa katong naikayo sa ibabaw kay sa ubos mo to hinorno kani kay pinalutaw ipalutaw sa tubig. Lutos mantika na. Unsa di ay? Pinalutaw mantika. Kuan di guys mara siya gi-steam dai steam. Oh, what's up? Ako sa ipakita rin. Oh, kana humana na siya. Ulahin na ta kayo naabot kay dugay ta kayo nakamata. O mao na. Ano resulta? Resultas dugay kay dugay ni mata. Sangko sayo kay siya galing gabi eh. Ano ta kaabot, ano mo kakita. So ipakita ra nako ang unsa ang gamit nila nga galingan. Galingan rin. Galingan ba to? Amay G. Nara siya. Pinapuntiyaon. Ang taya. Tayo ko nun ng tayaon. So, mauna ni siya. Nara siya, guys. Sulod siya sa kaldero mo ni ang hulmahan sa bingka. Oh, kana. So, kani siya. Gininaani rani nila. Kana. Siya. Ganana siya, guys. Na siya'y kuan, ali dere. Nagtanon kita sa bandang tatay, ano. So, ipatong na siya dere, kana. Ano lagi masulog? Sama sidihang di na siya masulod. Awa, nagtanon man ka. Haluna na diha. Haluna na, pero di siya masulod. Usap-usap. Kasama dan. Ay, dako. Padaplin mga dako. Dara, sulod na. Okay. So, mao ni guys, mao ni siya ang galingan sa among anaon siya. Mao ni ang galingan sa humay nga himuon nga bingka. So, dire na to ilunod ang humay kani, dire na to ilunod din dira siya mogawas guys. So, wala ta kakuha sa video kay sila si Teuling kay gabi ra sila nagaling. Natulog naman kami sa iyo kay kapoy sa biyahe. So wala may sumuon na siya. So dere siya ikuan. So ang humay day nga gamiton guys is kanang ihumol siya sa kuan tubig para mahumok din. So dere din matuyokon siya. So ari siya moagi padong dira. So mo na siya guys, man siya ang galingan. Mo na ang ginaling nila gabi eh. Ibukal na siya. So, ang gisagol ana siya kay latik tiya, no? Latik, kanang sa tuno sa lubing nga gilatik o gamay, dayon, yes. Mora tiya. Oh. So, kana,
ready na para lutuon pero pa may kaman sa hulmahan man. So mao na siya guys. So magamit sa taog dahon guys, mao na dahon sa paggamit dahon sa lubidji, dahon sa saging. Ihaling. Ihaling dai. So mao na siya ato nang mao na siya dito na to ibutang ang kato ganing kuan kato ginaling na to nya isulod na to sa kaldero. So ang naghimo ang nagkuan na kay si Nanay Willing ang nagkuha sa kuan. Og si Anded mo na siya nagkuha dito sa sagingan. Nga mo tuyok-tuyok man ka Ded. Og karing uban mahadlok siya kamera. Hi Ded. Ded. Siyang tanaw. So mao na siya. Tanan sa? Iskay. Kita mo tanan. Ano halingin mo al? O pa dukote gani no. Oh, nibukal na mo na ni ato ilunod. Oh, nibukal na gid siya guys. Nibukal na siya. Bukal-bukal na siya guys. Oh, bula-bula. So mo na ato ibutang dito sa kaldero niya. Silalan sa nato. Oh. Unya rato na to ilunod basta mabukal na ng kaldero nga gitak-ang. Nya nga tong isugnod ra guys kay kaila mo bunot. Oh. Kana ra siya isugnod bunot. Mo ba tanang nahulog ka? May bertakot sige. Ama tukang inday nga asa do ba kada kong kabulit sa Patungan ni mas babaw na kayo.
2,000 years later. Huswa. Sige na, ang good eh. Among unsa na kusinero tagahimog bingka sa lanaw si Kuya Ie. Kuya Ie the Great. Unsa? Unsa siya? Sayang si Ninyo. Iya mauyab niya. Birukin sa na-scratch. Sure ka? Play ya. Juga play. Wanna play ako na. Wala siya guys, naluto na. Pak. Ang hinorno nga bingka. Muna among tigaluto. Pangitaan lang na dire kung gusto mo mo-order og Makipangitag babae. mo-order gani mo og bingka. Pangitaan na siya si Jeromski. Tagalutog bingkas lanaw. Bailuan ako gaga. Lanaw. Bailuan ako gaga. Bailuan ko niyag daga iyang bingka. Jeromski, wag ko try. Muna siya guys. Bingka. Napaday sa last na lang. Muna na. Ang pasigain eh, nang pilunod eh. Ah, nipis na. May na kayo. Muna na. Among bingka. Bingka nga pinalutaw. Asa ditong bingka nga dili pinalutaw eh. Wala. Oh, sige po ma. Ha? Tilawan na to guys kung lami ba. Wala siguro? To, dito, paingon to. To, subay kasada. Bukbuk ka? Wala siya. Karon? Ay, kanina naman rebulta ko. Away signal ha. Ah, kuha ka daw kung fix ini ha? Coba di bingko ba? Wala naman. May nga signal yung god. Asa ditong Brownwell? Ah, dito sulod. Ditong Brownwell god. Dala. Dala among luto tanan. Okay, mo na siya bingkang hinorno. Hinorno. Kanang labas. Pinalutaw. Napader guys. Kapatid isa. Motor ba? Ipatuyok ganay. Ay, ang buyog eh. Kulang po una, 100. 290. Bugulan na siya. 190. Dos. Bingka sa lanaw. Hi guys! Nahuman na kita sa tong bingka. Pasensya kayo ga, wala na ko na pakita ang video. Kay pag-abot na mugod ganina sa Katiawiling, kay human na siya galing, gabi ra siya na human. Abi na mo ganiyang kadlaw, kay nangutan ako, unsa ka oras sa tiyang maggaling, ayong buntag, wa na human na. Insya na, yung kukinanglan di kadlawon tiya, insya na, kay para dili ko no hapunan ang luto, kay kinahanglan pa man ihalad sa altar. So, kinahanglan daw dili ko no mahapunan. Unya pag-abot na ko didto, human na daw siya galing, kay gisayo ko no niya. Kaya wa siya gibuhat ko no pagkagabi niya siya yung kadlawon, ko dili day kanang basin dili itsa di ko galing og kadlawon kay kapoy kuno kaayo di gato po ko niyang kadlawon ko ay kapoy sa aring kadlawon diri tiya pero doon ra noon ilang balay sa mua dire pero ang problema kay tugnaw baya kay gaulan-ulan sumauto niya na siya nga kuan siya sagdi lang kay di pa man mahuman hantod mga alas 8
ninala ko na mahuman. Pag-abot na human na tanan. Nalatik na. Humana jud. Managaling. Ang pag-abot na mo dito, ang himo na lang kay ang hurnuhan. So wala na ko nakaabot, pasensya jud kaayo. So ang akong na abda na lang dito, prepare kung saan pagluto. So mao ra to akong na video guys, pasensya jud kaayo. Nya busy sad ko kay nagluto man sad ko dire sa balay kay para sa among halad. So wala kayo ko nakakuan dito. So mao ra to guys, mag-amping tatanan kay naay bagyo nasa balita. So magampo ta perme unya ayaw lang sad kalimti, dili na to kalimtan ang mga nangamatay na to nga kaliwat, parente nga iampo sa nato sila, labi na karon kay dili ta kaadto sa sementeryo kay bawal lagi. So nakaadto na non may sementeryo last week. So ampo lang ta nga maluwas sila. Oh, thank you guys. See you on my next video. Bye bye.